Didi ang muna palit. Okay, distancing ha. Sige, may buntags ka nun. Ipari mi ni Congresswoman Gagas kay palit siya sa patagan o gulay, may kalabasa, talong, bagyo beans, nani corn beef, bulad ug kape. Ya, ingon ba si Kagawad Winston niya, diri daw na mo dalon, kaya na daw mga 100 kapin diri ka mga residente. So ang yun na to, face mask, kunya physical distancing para magsugod ka diretso-diretso. Ato himon, ana ha, duol diri, atag niya, diri na mo exit. Sige, okay, sugutan. Sugutan, diri na na, yun na na eh. Pulianay, sino diri ana. Mike, in behalf sa ato ang mga kaigsuonan diri sa Boracay Mito na particularly sa Calagan community, ang amo ang pagpadangat ug dako jud kayong pagpasalamat sa ato ang very active nga Congresswoman Ma'am Didi Gagas sa ayuda nga iyang gihatag sa ato ang mga lumulupyo dinhi tungod kay kini pod nga area, Mike, daghan ang apektado sa ginatawag nga unemployment or underemployment, no? So kining gitunol karon ni Ma'am Didi pinaagi ninyo dako jud kay nga tabang ayuda sa ilang matag adlaw nga panginahanglanon. So ma'am, pag-usab in behalf sa tanang Calagan, ma'am, daghan kayong salamat, madayig salamat untok kanmo. Mga pila ka individual atong nahatag karon diri sa Calagan community. Gatos kapin, Mike, no, may ato ang household o family population dinhi sa Boracay Mito sa atong Calagan community. Yan, sama sa atong nakita kay tanan gyud nakabit-bit gyud sa food pack nga gikan kay Congresswoman Ma'am Didi Gagas. I love Davao del Sur, mahanyag na paraiso. Sa katawhan ning lalawigan, ikaw ang garbo. Mag-ipay magsadya kita sa kalambuan. Sa ulugon ang bulawanong katuigan. I love Davao del Sur. Labay panahon, ang kasaysayan mabulukon. Puno sa paglaom ang katawan masaligon. Kakugi sa